Surprise! Happy birthday! Hey, sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito. Kayo na mahal sa pamilya nga murag nayabo jud mi karon isa inyo ay happy birthday o nag-atag grasya sa Ginoo nga kakitang tanan magka-ipon-ipon sa Mukit. Hangyo. AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Ay, may buntag. Ay, hindi kayo laliw ni ma'am? Ay! Ma'am, buntag ma'am. Mari tindahan? Ay, diri ni ito din mga sari-sari store. Ala, tulog po man te. Ay, ikaw magbayad na eh. ang butang zero. Namin diri ma'am, 20,000 mga ni amount ni ma'am para sa tindahan. May mga bugas, na mga dilata. Imo ni order gikan dia sa kuan? Digos? Order di kana. Ay, partner mo sir? Ay, sir, order ni. Ay, sir, yung bayad sir, kaya siya may order. Kasama natin, ma'am. Atong ikanawag, ma'am? Naman kayo pirmahan po, very good? Adi ba ni po, cash to cash ba ni ma'am? Kaya order man dito good sa tindahan? Kaysa mabayad, ikaw na bayad na ni ma'am. Kaya nakabutang mo diri, cash on delivery lang. So, sa ma'am, tanawan ni mo ma'am? Pero kaya na, di ba? Kaya mo may kanawag din ni tanan. Okay, mintas ka wala. Minsan ma'am? Nagtao mo kayo mong anak, ma'am? Naraon, Mariel. Kisa may nagwan siya. Kisa nagwan na, ikaw siya. Mariel. Pero ikaw pabayar. Kung siya nag-order ma'am, gano'n ikaw mo pabayaron lagi. Oh, it's a surprise. Oh no! Kabalo na ko niya kaya nakita na ko. Asa ka nakakita ma'am? Sa ma'am? Sa mga puspos lang. Gipospos? Surprise. Oh. Sige na, tanaw na to, Bi. Kung tinuod bang ingon mo, pabayari ba yan ha? Ma'am? Ma'am, pero bayari lang yun ni. Inig ko na mo ni. Yung ibayad. Ay, nana naman. Kisa may nag-order diyan ni ma'am. Dali ma'am, tanong sana to ma'am. Dali ma'am. Kahit may pagsubok pa at minsan may bagyo, laging pasasalamat ko sa Diyos na nabuo. Hanggang sa ngayon ay narito kayong pamilya ko. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Happy birthday to you. Inaway pagkalain ka ng buong may kapal. Nabigyan ka pa niya ng mga kaalaman. Maligayang bati sa Ilak man lagi! Lingkod lang, lingkod. Ingon, kabalo surprise. Ilak man lagi. Sa mama, yung buntag o happy 42nd birthday. Magpaila-ila dahil ako na si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So namin diri karon para makiselebrate sa imuhang birthday. Pinaagian ng surprise sa nanay pamahaw diha. So kabalo naman siguro kag kinsay gahatag no. Wala ma'am, wala ko kabalo. Isa man paminaw nimo. Ang akong kay si akong anak ba to si Mariel na wag man siya karon. Dili imuhang ex. Alam sir. Alam sir kasi nani uyab diri sir. Nasa na, sir? Awaya dyan awaya. So kay birthday man nimo karon ma'am, kantahan ka na mo happy birthday. Kanta ta. Happy birthday to you.
to Mama, happy 42nd birthday, Ma. Una sa lahat, gusto ko pong magpasalamat sa inyo at sa lahat dyan. At dahil kahit hindi pa po tayo nakikita-kita, ay ipinadama nyo po na welcome po ako sa inyong pamilya. Hindi nyo po alam na sa tuwing tatawagin nyo akong anak, sa call or sa chat, ay labis pong nagagalak ang aking puso. Ramdam ko po na special din po ako para sa inyo. At maraming salamat din po pala dahil ipinagkatiwala nyo po ni Papa si Mariel sa akin. At makakaasa po kayo na mamahalin ko po yung anak nyo ng buong buo. At malapit na po tayong magkita-kita. Kunti na lang po. And wish po namin, sana bigyan pa po kayo ng marami pang kaarawan. Palagi po kayong mag-iingat dyan. Love you po. PS, malapit na po tayong uminom ng tuba. Once again, happy birthday, Ma. Love you always, truly yours, MJ. And then naapoy message si Ma'am Mariel. Ana siya to Mama, happy 42nd birthday, Ma. Hindi na ako mag-MMK. Alam mo naman na love kita. And thank you sa lahat, Ma. Alam mo na yun. Love you always, Ma. From Mariel. Si Mariel ay mo? Isa anak or napakalaing anak? Isa. Tuhan sila. Asang isa? Asulog, natulog pa. Ay, natulog pa? Sa sir nga, gihatagan siya o pa-surpresa sa iyang ex. Ay, bugik mo. Daghang salamat sa nag-sponsor ani. Ug akong gihangyo nga sa tuang birthday sa akong asawa nga tagaan sa mayong panglawas. Taas ng kinabuhi ug daghang birthday, mabot na kinabuhi. Subong ko daghang salamat sa nag-sponsor ani. Ug daghang taas tagaan sa mga grasya ug dili lang kani. So yun, happy birthday. Pwede mo kiss. Hangyo. Hangyo. Sige. Oh. Yun, happy birthday. Wala dyan ko nag-expect pa nga maabot sa iya. Ay, ana day ni, isabot ako sa iyang kuan, sa iyang boyfriend, sa iyang anak. Siya nga, August pa to siya nagtawag sa kuha. Wala dyan ko nagsaba sa iya, ha? Sa iyang pamilya, sa akong pamilya, wala dyan ko nagsaba nga na mo abot nga. Pero ako nagapalo dyan ko sa inyong hang page. Nabot ang mapisag-asa dito sa kanangkuan, ganyan. Nagtuo ko nga dili siya ma-surprise. Sige na magkakita na ani. Niyan ako ba nga ay dili na ni siya mailad oy kay kuan niya. Na-surprise ko kay na siga yang mata kay nailad man pud ay siya, na-surprise man pud ay siya. O niya ako alang birthday visa ako ang manghod nga uta. Sa paman sa mga kapain kalisod sa ako ang na silati karon nga. Ay kami problema sa pamilya. Murag mayabo jud mi karon. Kuan kana God bless sa inyo yung happy birthday o nag-asakagdaghang grasya sa Ginoo nga kakitang tanan magka-ipon-ipon sa matag-adlaw o salamat po kayo sa Digos Flower Shop nga nagbug na sa inyo nga daghang kayo mga surpriser kana lang happy birthday yon. Oh, langga. Ano man yung isa nga nagilak man noon? Naglula ni si Mama. Yes, ma'am. Mama. Oh. I-greet na si Mama. Maningon mo kay Mama. More ni isa po. Mama, sa may message mo kay Ma'am Mariel o kay Sir MJ Sa iya ha, daghang kayo salamat po akong ano sa akong birthday. Ilabi na sa iyang kapares. Daghang salamat di ay po sa inyong pag-arian. Kami na lang ilang napatas. Daghang salamat. Tubot man ang luha. Yan na to lang? Ito lang ma'am kasi tupa kong luha. Yan nag-request na ba siya nga masayaw daw ka?
Niya mo ito yung message nila. Sige, picture na lang. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Ang Bigos Flower Shop lang doon.